mga bulak, ma'am. Sana ma. Mga ingani, ma'am. Flower. Mother of thousand? Dala, double ko na sir. Randrin? Muna supply, anak, ma'am. No, kamusta lang yan. Isa lang ang tinanong din mo. Ako kumpra, ma'am. Sa Maswago. Tagpila to, oh, tag 100. 300. Ay, 300. Kung diri ka may magkuan, ma'am, magpa-supply sa inyo ha, bakit baligya na mo dito. Apa color? Bakit eh, barato ra ba? Kung baligya dito, baligya sa muna 500. Kaya pangalan ni mo, ma'am? Lydia. Ah, Lydia. Kaya diri na lang guro may magpa-supply. Dugan na ka nagkakuan rin, ma'am, bulak? Duwen ako diri po na 2014. Ikaw na yung nagkakuan na ni ma'am? Di, Naga, na mo. pero ikaw na yung nagasulod mo yan eh. Oo. Ah, Kini ba mo pila ni oh? Yana, 150. napo may mga kaang dira, ma'am ba? Basi gusto ka magkuan po, ma'am? Yani po tubos, no? Yani po. Napo dahil ng klase? Sige na ka. Pila po ninyo. Depende po sa klase. Brator na siya, ma'am? Tag 5 ang mga isa oh. Nani mo? Oh, lagmay. Na diri. Pwede ka matanaw. Pwede ka matanaw, ma'am. Uy, ang mga mbas ko. Dire na, dire, ma'am. Dire sa likod, ma'am. Ano sini? Dire sa atin. Oh, chinilas eh. Na dira ba basi ganahan dai ka nya. Bulakan mo diri oh. Okay na siya, ma'am. Ano po na mo mangulag mga bulak lagi? Okay, kaayo. Aha. Sige. Ay, pag-i-open lang, ma'am. Tanaw lang, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday.